Hala, naghinuktok na si Papa Dira. Oh, klaro kayo, naana sad na problema. Klaro kayo, wala ni kwarta ba? Wala ni pang scatter ba? At doon daw na ko, bi, papiliun daw na ko siya, bi. Papa, unsa may importante para nimo? Si mama or ang kwarta? Ang kwarta lagi na. Ngano man pa? Ang kwarta na lang kong pilion kaysa imong mama. Kaya abigod ni mo nak. Ang kwarta gud daghang kapilian, daghang kag mapalit. Pwede palit bugas, sudan. Unya karon ng imong mama wa may mapalit. Naong giday kag kwarta pa.